Sunod ko di kang Kristo, mayong adlaw na sabgayang tanan din ha, kininusab si Rico Rivera, o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Magapambit na sabgayang yun, yun pagtulunan sa simbahang Katolik ko. Naroon sa ingon niya na, minsan sa ginagmay, makabalo ka mo. Mahitungod na yun eh. Pagkaroon, mag-aisgot kita, mahitungod sa ang marka sa tinuod ng simbahan. Marks of the True Church. Ang sa ba ang marka? Ang marka mao ang ilhanan sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Hesus Kristo mismo ngadtong tuig 33. Kana nga mga marka mao kanang atong dapat nga sutaon sa usa ka sekta or denomination kung anaa ba kining mga marka ha. Kay kung wala gani kini nga mga marka, piki na nga simbahan. Dili mao kana ang tinukod ni Kristo. Kaya daghan manggod nga nagsulpot karon nga mga sikta or denomination nga nag-angkon nga sila ang tinuod nga gitukod ni Hesus Kristo. Kaya kung dili sila ang tinuod nga gitukod ni Hesus Kristo, dili sila magdala kaninyo ngadto sa langit. Kung dili, magalaglag hinahon kini sa inyong kalag. Maingon nga si Kristo, usa lang, usara ang Ginoo. Nga sa ato, isara ang simbahan ngayang gitukod. Wala siya magtukod og mga simbahan, kundili simbahan lamang. Nga sa ato pa, kitang tanan ang ayan nga magpasakop sa maong simbahan aron kita maluwas. Kita musunod sa maong simbahan aron kita maluwas. Kay kung dili, wala kita'y kaluwasa. Period. Inana ra ka simple ang idea. Mga kinahanlan, magtuon kita kung unsa man ang mga marka sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Hesus Kristo. Ingon nga si Kristo, miingon nga kinahanlan magkatigom kita sa usa lamang ka hutong ug usa lamang ka magbalantay. One fold and one shepherd. Sa ato pa, walay kaluwasan gawas sa mao nga simbahan. Unsa ba ang mga marka sa tinuod nga simbahan? Adunay upat ka mga dagkong marka o timailhan sa tinuod nga simbahan. O kini nga pagtulunan, gikuha gyapon kini nato sa My Catholic Faith. Kini nga libro, My Catholic Faith. Nga sa ato pa, kinahanglan magtuon gyud ang matag miyembro mga magtutuo sa ilang gitindugan nga tinuohan. Dunay upat ka marka ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Hesus Kristo niadtong tuig 33. Nga diin ang tanan aghat pagpahisakop niini ug sa pagsunod niini kay aron adunay kaluwasan. Ang unang marka mao ang one or usa. Basahon ta kini kay aron klaro og tataw gayo. Christ intended his church to be one. Therefore, the true church must be one. Its members must be united in doctrine, in worship, and in government. Christ said, "The kingdom is divided against itself. The kingdom cannot stand. There shall be one fold and one shepherd." Sa ato pa, kinahanlan, usa lang ang simbahan. Kay kung magkatibulaag, dili na kana mao ang tinuod nga simbahan. Kay sa giingonan ni Kristo nga ang mga miyembro nga magkontrahay sa mao nga simbahan, dili magmalampuson or mabungka gid kini ang maong simbahan. So kinahanlan, ang una nga marka, usa or one. Ang ikaduha nga marka mao ang huli, panghuli, balaan. Basahon ta sab kini. Christ intended his church to be holy. Therefore, the true church must be holy. It must teach a holy doctrine in faith and morals because its founder is holy. It must provide the means for its members to lead a holy life. Nga sa ato pa,
kinahanglan ang usa ka simbahan balaan. Kung tan-aw ninyo mga nagpahisakop sa simbahan, kung pagtan-aw ninyo nga dili sila balaan, dili nagpasabot nga ang simbahan dili balaan, sila mga miyembro lamang. Pasabot ang simbahan balaan, dili mawala yung pagkabalaan bisan kung mga miyembro naningkamot lang sa pagkabalaan. Ikatulo nga marka sa tinuod nga simbahan mao ang Catholic. Sa ato nang gisgutan itong niagi, ang Catholic mao ang Latin nga pulong sa universal, sa ato pa kinatibuk-an or makailapon. Nga sa ato pa ang usa ka marka sa tinuod nga simbahan universal Catholic. Basahon. Christ intended his church to be universal, that is, Catholic. And therefore, the true church must be universal or Catholic. It must be for all peoples, every nation, and for all times, and teach the same faith everywhere. Christ commanded his disciples, "Go therefore and make disciples of all nations. Go into the whole world and preach the gospel to every creature. You shall be witnesses for me, even to the very ends of the earth." Kanang tanan ng mga pulong anaa sa Biblia. Masa ato pa, kinahanlan sa tanang dapit o sa tanang panahon, Catholic, universal, kana ang tinuod ng simbahan. Ang ikaapat nga marka, mao ang apostolic. Basahon ta. Christ intended his church to be propagated by his apostles. And therefore, the true church must be apostolic. It must be the church propagated by the apostles. Its rulers must derive their office and authority by lawful succession from the apostles. It must be held intact the doctrine and traditions of the apostles to whom Christ gave authority to teach. Nasa ado pa? Ang authority o ang gahom ni Christ sa pagtudlo o pagsangyaw gihatag ngadto sa mga apostoles. Nasa ado pa? Nagikan sa mga apostoles ang pagtulunan nga angayan subayon sa mga magtuto. Sa ato pa, ang simbahan kinahanlan nga apostolic. Nagagikan sa pagtulunan sa mga apostoles nagagikan sa kang Jesucristo. Dinhi atong masayran nga adunay traditions nagagikan sa mga apostoles. Gikan kang Christ mismo ngadto sa mga apostoles. Sa mga apostoles ngadto siyang mga sumusunod nganhi sa atong panahon. Gitawag og traditions. Sa baang tradition, sa ato nang gisigutan sa unahan, mga may-aging uploads ng ang tradition, mao ang deposit of faith nga gihatag gikan mismo sa baba ni Christ ngadto sa mga apostoles nga gitudlo usab ngadto sa mga sumusunod. Sa ato nang gisigutan sa mga naunang upload, ang simbahan adunay duha kadagko nga haligi sa pagtulunan. Mao ang tradition ug ang scripture. Traditions mao kadtong isugutan nga deposit of faith. Ang scripture mao ang Biblia. Atong isamari or nubuon nga pagkasulti ang atong gihisgutan nga ang marka sa tinuod nga simbahan adunay upat kini ka marka nga mao ang usa or one, holy, balaan, Catholic, or universal, or makailapon, or kinatibukan, kang ikaw pa, mao ang apostolic. Ang mga pagtulunan niini, gikan mismo sa mga apostoles. Kung ang usa ka sekta or denomination wala niining mao markaha, dili ka na mao ang tinukod ni Kristo, dili ka na makaluwas. Ang Catholic lamang mao'y naghupot sa maong mga marka. Kung ikaw nagduha-duha niini
nganong dili ka man magtuon sa imong gitindugan na pagtuo. Daghang kayong salamat kinilang si Rico Rivera, kiniang Lamdag Catholic Forum. Wala ka pa ka-subscribe, please subscribe. I-appel ang notification bell para mahibalo ka kung doon na kita yung mga upload ni bago. Ave Maria.